Nganong daghan ang nag-ingon nga kung ang usa ka babae magbinuang, humok kayo siyang masakpan. Kana tungod kay kung mausab na gani ang pagbati sa usa ka babae ngadto sa usa ka lalaki, dili manggod ang ilang huna-huna mao'y unang mulihok, kundili ang ilahang utok. Matud pa sa mga daghang pagtuon nga kung ang usa na gani ka babae musulod na sa pagpangluip, makabaton na sila o klarong kausaban sa ilang gibati. Mulihok ang ilang hormones ug mausab ang ilang ritmong panglawas. Bisan pag dili makita dayon sa mga mata. Mugawas kini silang nilihukan ug sa ilang panglawas. Kung magsugod na gani kaguba ang pagbati sa usa ka babae ngadto sa iyang kauban, mulihok dayon ang amigdala. Usa ka parte sa utok nga responsable sa pagproseso sa pagbati sa usa ka tawo. Og to niini bisan pa og gamay ra kaayong butang, mahimong hinungdan sa pagbuto sa kasuko ug sa kaalingit. Usahay bisan sa simpleng lihok lang sa iyang kauban, maglagot na siya ug hilasa na. Dunga niini muhinay na pud ang paglihok sa iyang prefrontal cortex nga maoy responsable sa rasyonal nga panghuna-huna. Ug tungod niini diri-diretso na ug emosyonal na ang iyang mga nilihukan. Dili na sa balansi ang kimikal sa iyahang utok. Muubos na ang dopamine nga maoy naghatag og kalipay. Unya mo taas ang cortisol nga maoy hinungdan sa iyang stress ug sa negatibong pagbati. Ug kini nga kausaban dili ni kalit. Hinay-hinay ning mahitabo samtang ang mga neuron sa utok na ning kamot nga mabalik niya ang connection. Pero paglabay sa panahon, ang pagbalibad sa usa ka babae ngadto sa iyang partner dili na lang emotional. Mahimo lang pisikal, nasama sa mubati na siya kalagot ug dili na siya gustong makipaghilawas pa. Dunga niini mausab ang oxytocin, ang hormones nga responsable sa attachment ug bonding. Ug tungod niini hinay-hinay nga mawagtang ang interes sa daang karelasyon. Ug kung may bag-ong tao nga mosulod sa eksena, mukalit na lang og kausap ang nilihukan ug ang hitsura. Mutaas na ang atensyon sa kaugalingon, sa pagpagwapa, sa pagpangarte. Hinungdan kini sa pagtaas sa hormones ug pagkausab sa dopamine system nga kung asa ang pag-atiman sa lawas mahimo na niyang award sa iyang kaugalingon. Ug kining panahon na mulihok na sab ang mirror neuron system. Maong mo grabe ang pagbati para sa iyang bag-ong karelasyon. Sa psikolohiya gitawag kining emotional attentional bias. Ug kasagaran kining makita sa nilihukan samtang pirmi na siyang mulakaw ug ilahan na sa iyang kauban ug mausab na sab ang iyang kinaiya ug dugang paniini tungod